Kabalo ba ka nga naitawong effort kaayo sa pagpropose? Usa ka hapon nga lalaki nga ginganlan og Yasushi Takahashi, also known as Yasan, ang nagbiyahe og 7,000 kilometers aron makahimo og GPS drawing nga nag-ingon og Marry Me. Gigamit niya ang GPS tracking aron i-drawing ni sa mapa. Niagi siya og daghang lungsod, bukid ug dagat. Usa ka dako nga sakripisyo alang sa gugma. Ug pagkahuman niya buhat ani, iyang gipakita sa iyang uyab ang resulta ug malipayong gidawat sa iyang uyab ang proposal. Unsa atong makatunan ani? Una, ang tinuod nga gugma nanginahanglan og palingkamot. Dili lang pulong, kundili ipakita pod pinaagi sa buhat. Ikaduha, kung gusto nimong makabot ang usa ka butang, kinahanglan og pailob ug dedikasyon. Ug ikatulo, ang nindot nga paagi sa pagpahayag sa gugma mao ang pagka-creative. Ikaw, unsa ang pinakakuyaw nga imong nabuhat alang sa gugma? Pwede ba nimong i-share sa comment?